Istoryang kahayupan. Bisaya Horror Stories. Good day mga kaistorya. Ako day si Rico, ug silent listener ko ninyo, ug proud ko na usa ko sa mga first 500 subscribers sa inyong channel. Padayon lang yun kaistorya sa pagbasa ug pagbuhat og content ng mga ingon-ani. Anyways, may padala ko sa inyo na masin ug maapil kini ako ang istorya. Ubo ra kayo kini, apan mao kini ang nakapausab nako sa pananaw sa uban. Nga sa ako ang edad, mituo na gyud ko nga di lang gyud kita ra di ay nagpuyo diri sa kalibutan. Makasalamuha pud ay nato ang ginatawag nga dili ingon nato ug mao kini ang ako ang kaagi. Nagtrabaho ko sa usa ka hotel. Unya nga ako ang duty kay 3:11. Alas 3 sa hapon ang ako ang in ug mopauli ko sa alas 11 na sa gabi. Usahay gali kung dugay maabot ang sunod nga shift ug kana sang yung naay tiwasunon, ma-extend yun ko gamay sa ako ang trabaho ug makauli na ko ana sa amua mga alas 12 na gyud sa tungang gabi. Nagabang raday ko sa syudad ug every weekend mopauli gyud ko sa probinsya namo kay aron makarelax sa ako ang utok. Kay naa pa naman ko sa marketing department sa hotel. Ug need kayo namo nga magpagawas sa mga stress sa trabaho ug mo go out gyud aron maka-come up og mga bagong idea o mga konsepto o mga estratehiya para sa ikaayo sa akong pagpanarbaho ug sa hotel pod nga ako ang gitrabahoan. Sa Saturday kadto nga plano nako ang mopauli sa among probinsya. Siyempre, gimingaw pod ko sa akong pamilya, labi na sa ako ang mama ug papa. Tubo ang probinsya gyud mi. Pero sa syudad yun ko, nag-eskwela hangtod sa nakatrabaho nako. Kung muuli gali ko sa probinsya, naagi na dapat ang pasalubong nako para nila. Ug di gyud mawala ang usa ka balde nga biskwit kay mao na ang paborito ni mama. Kanang assorted bitaw nga biskwit nga giusa sa usa ka balde. Usahay, lata pa gani na ako ang dalhon. Basta kanang naay kabayo nga design nga pula nga color bitaw. Mihapit ko sa ako ang palitanan na biskwit dool sa terminal ato. Kay taga-uli nako adto gyud ko ato nga tindahan magpalitan. Sa pagsulod nako ato sa tindahan, unya namili ko. Nakabantay ko sa may gawas na naay bata nga gasigi kini og tan-aw diri nako. Babae kini nga bata. Naa siya sa may glass dapit kapaduol. Ihikap-hikap kini niya ang bildo ug tan-aw nako sa maong bata. Itumon kini tungod sa mga lapok niini nga namilit sa iyang panit ug dungis yun kaayo og dagway. Gaabli kini sa iyang palad ug ang isang kamot punta kini sa iyang may baba. Kasabot, gigutom siya og nangayo kini og kaon. Kita kaayo ang iyang dagway sa gawas kay naaninagan kini sa mga suga nga midan-ag sa gawas nga bahin sa tindahan. Sa akong kaluoy gatan-aw niya, miingon ko sa tindira na paapilan og katong giputos lang nga biskwit kay ako kinihatag sa bata sa may gawas. Miingon pa ang tindira sa ako nga asa daw kuno nga bata ang hatagan nga wala may bata niyang nakita kuno sa gawas. Nangunot ang akong kilay ato nga klaro kayo ang bata nga naa sa gawas, unya ang tindira wala gid siya makakita. Ang maong bata padayon ra gihapon kini gatan-aw diri nako ug nagpakiluoy siya sa kagutom. Wala na lang nako paminaw ang tindera kay bas hindi siya ganahan muhatag og mga batang manlimos o laag sa may gawas nga dapit. Pagkakuha nako sa biskwit nga napalit, may gawas nako ato sa tindahan ug ang tindera nagbilin og murag palagot nga smile sa ako kay basi nakaingon siguro to siya nako nga naa ako'y nakita nga wa siya nakita. Pero sa tan-aw nako, siya siguro ang dautan og mata. Kaya sa bata nga gigutom nga naa sa gawas, wala mang lang gyud siya nakakita. Sa gawas na sa tindahan, nakita nako ang katong bata nga milakaw sa may unahan nga dapit. Basi naulaw siya gamay. Sa akong pagduol na ato niya, nangutan ako sa iya kung mukaon ba siya og biskwit. Miyango or kini. Kita nako sa iyang dagway ang kalipay nga nahatagan nako siya og biskwit. Nawala sa akong nahuna atong orasa ang magdali og pauli
Kay gaan kayo ako pamati pagkakita nako sa maong bata. Mipahiyom siya og balik nako ug lipay kaayo ko kay nagpasalamat ang bata diri kanako. Ug ipakita ko pinaambak-ambak sa lawas tungod gadto sa iyang kalipay. Kay murag busog yun kaayo siya siguro sa biskwit nga ako ang gihatag sa iyaha. Miingon pa ko sa iyaha, napalitan pud nako siya og juice aron mabusog yun siya maayo. Mao nga duol kay ko og mga bata pud. Kay tungod sa ako ang manghod nga sayo gikuha sa amoa. Sukad pagkawala sa ako ang manghod, taga kita na ko og bata. Ako ang manghod yun dayon ang akong mahinumduman. Ugi kami ngawan yun nako pag-ayo kay tungod sa kabibo ni ini og sa kakiat. Human ako gipalitan og juice ang katong bata, may istorya na siya sa ako og balik na pod. Nahibulong na gyud ko kay nganong nakaistorya siya sa kuha ug namulong kini nga ayo sa og sakay. Dili sa daw kuno niya pasakyon. Miingon ko nga mupauli nam ko sa amoa. Ug ingon ako sa iyaha, nadad-on niya ang usa ka putos nga biskwit sa ilaha aron di na siya magsuroy-suroy og pangayog kaon. Namulong na sad kini og balik ug miingon nga sunod bus lang sakay. Pagtan-aw nako sa ihang mata ato, ang naong gyud sa ako ang manghod ang akong nakita ato. Mura kog nakatutok niyang pag-ayo ug nakatando ko sabay duha-duha sa ihang gipandulti. Sa gawa sa terminal, nakakita ko nga ang bus nga biyahe unta padung sa amo ang dapit, migawas na para mularga. Maong gyud unta to ako ang sakyan unta, pero nalingaw ko og storya-storya na hinuon sa maong bata. Taod-taod, miingon na gyud ko sa maong bata na mo pauli nako. Ug miingon pud siya na mo pauli na sa daw siya kay gipangita na daw kuno tingali siya. Ako pud mitando niya ug miingon ko nga hasta ko muuli na pud ko ug mosakay na ko pasulod sa terminal. Nagpasalamat ang maong bata nako ug nipahiyom diri nako nga gaan kayo ang akong pamati sa iyang smile. Milakaw na dayon ang maong bata ug ako pud miadto na sulod sa terminal aron magkuha na og ticket para makapauli na. Hangtod nga nakasulod na gyud ko sa terminal ug nakalingkod nako sa lingkuranan sa akong gisakyan nga aircon bus. Wala gyud mawala sa akong hunahuna ang dagway sa maong bata kaganiha. Ug galantaw lang gyud ko sa may bintana sa sakyanan. Ug gahunahuna pud ko ato sa akong mga buhaton igpauli nako sa amoa. Huna-huna ko ug unsay akong nindot nga buhaton ugma para na ako'y makam up nga mga ideya para kini sa sulod nga semana nga trabaho. Gahinuktok lang gyud ko ato hangtod sa mapuno ang bus nga ako ang gisakyan. Oras na to sa paglarga ug padayon ra gihapon ko nga nagtan-aw sa may bintana sa sakyanan. Dihang paliko na ang bus sa gawa sa terminal. Nakita pa bitaw na nako og balik ang bata didto duol sa may tindahan sa biskwit. Hinay ra ang pagdagan sa bus kay liko man. Di gyud ko masayop. Ang bata gyud tong akong nahatagan og biskwit kaganiha nga naa didto. Kalit lang nga milingi kini ug tan-aw nako. Mismile siya sa ako ug nagbabay siya nako. Lipay gihapon kayo siya og dagway sa ako ang nakita. Ismail na lang pud ko ug nagbabay sulod sa sakyanan. Nakabantay ko nga nahibulong unya na tingala nga ako ang tapad sa bus ug kinsa daw akong gibabayan sa gawas. Wala na lang ko mong istorya pero lipay kaayo ko nga nakita pa nako ang maong bata dihang palarga nako. Galarga na gyud to ang akong bus nga nasakyan ug nakabatik og duka sa akong mata. Nung nagkuha sa ko sa akong pantabon sa mata aron mag-idlip sa ko sa biyahe aron iguli nako. Makastorya-storya pa ko nilang mama ug papa. Magpatagbo ra po ko sa akong igagaw ato ang habal-habal driver sa eskina sa among dapit aron di ko maguol kung maabot na gali ko ngadto. Mga hapit na to sa oras sa among biyahe, nakabantay ko nga ang dagan sa bus sa akong nasakyan, hinay man kayo ang sibog sa gianan sa highway ug nahibulong ko nga na traffic man. Unya na ako'y nadunggan nga sirin sa ambulansya sa may unahan. Moong ako tong gitanggal ang nagtabon sa ako ang mata o gitan-aw nako sa may bintana sa sakyanan. Didto nakakita ako og mga tawo nga gipangtabang o gipang alsa. Nakuratan ko pagkakita nako.
Naaday disgrasya sa unahan ug sa akong tan-aw daghan kaayong nasamdan ug naangol sa maong disgrasya. Dihang naa na gyud mi mismo tungod sa naaksidentihan. Dako na kong kakurat nga ang nadisgrasya kay mao di ang katumbas nga naguna pa og larga namo nga maunta gyud ang kuang sakyan pauli sa amoa. Grabe ang pitik sa akong dughan pagkakita sa sakyanan nga nalumping pag-ayo nga tubangan nga parte sa bus. Kay nabangga day kini sa usa ka concrete nga barrier sa may highway. Nawad-an daw kuno og brake ang maong bus ug gibangga na lang kini sa maong driver sa barrier. Napagtanto nako kung wala pa ko makigstorya sa katong bata sa terminal ug wa pa ko mohatag sa iya og biskwit, siguro apil unta day ko ron sa nadisgrasya. Mao siguro nga miingon to ang bata nga di usa ko pasakyon sa bus kaganiha. Dako na kong pasalamat ato nga wala gid in taon ko maapil sa disgrasya. Kay ug nahitabo pa, hospital ko paingon atong pagkaulian ako. Ug maora to akong kaagi sa usa ka terminal ug encounter sa usa ka bata nga mitabang sa akoa. Ug diri na lang kutob ang akong i-share mga kaistorya. Ug daghang salamat sa pagbasa. Bisan mubo ra kayo kini akong story. Daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan.